Manay Kinita! Hi guys! Welcome back to my channel at syempre dahil marami ang nagre-request sa inyo na kamaka one-on-one chikahan ko ang nag-iisang kalimkalo. Nag-isa ko Paulina! Hello mga wanks! Nagbabay ka naman ako. So, chichikahin natin si Paulina about certain questions na parating tinatanong sa akin sa vlogs ko. Oo nga. Unang tanong, Paulina. Anong tanong niya? Tunay na pangalan. My name is RG Bisingson. Wow, so siya pang mayaman. Correct. So, si RGB Singson, before ka naging part ng Team Attitude, ano ang work mo? Actually, dati, comedian. Yeah, kauban ka pero, sa bar. Kauban mi sa bar. Actually, kauban mi sa bar, Jod. Iingon na nakuha si Paulina, so napayat kayo siya tapos. Lagi mo nang ginatawag kong lag may pressure kay tungod ako sa kong buhok nga murag maihapra. Oo, katong Lord of the Rings ka may payat pressure. kay ko ana ko sa unag yun payat. Sobra. So si Paulina karon, kay daghan magud ang nagapangusa. Isa jud sa mga question na ngano wala pa kay vlog. Actually gusto na ko maghimo og vlog kay dahan nagdagaingon sa kuha. Pero naisa nga naglisod jud ko kay wala pa jud kitaro nga cellphone. Mo na isa. Akong cellphone magud ko na akong ginagamit pang gamers, lang siya pang games. Gamers or gaming? Pang games. Gamers or gaming? Gamings. Ganyan. Pang gaming sa siya. Pangit siya cam. Ayan. So, kailangan nimo og cellphone. Oo, para magsugod na jud ko. Sige lang, saligan lang nato na basig na mo abot tayo na crush siya. Gani. So Paulina, kay mangutan ako, mapansin sa mga tao nga, kung sila nga buutanan daw sila sa imuha, buutan ba jud si Paulina? Actually, di man jud actually kanang mga dili man jud itsuraan, dapat magbinutan jud ta. Maldito manigi ka sa mo. Actually sa inyo lang. Attitude lang sa inyo lang pero sa tinulang butan man jud ko. Ay buutan si Paulina. Ang amo magog team attitude, dahil mi ka ng maldita pero correct, kanang mga hapak-hapak. Binayot. Kanang mga hapak-hapak ni manay sa kuan nila tanan. Ginapak dito ko. Kanang mga basta na yung mga something ba nga nila gusto makita pero kana sa is a joke lang na siya. Joke lang na siya. It's a joke. Yes. Oo. Si Paulina pinakamagimong tato. Ano 1 2 4. 4. Wow, 4 ka tato. So, kung ikaw naakay kanta sa imong kinabuhi, may Paulina, o sa imong kanta? Pangako. Ano pangako? Kay sa bata pa ko mo akong pinakauna nga nakanta sa akong kinabuhi pangako. Wow. Pero ako nakuan kay taas ko tinggo kada sa una pa sa bata pa ko pangako jud. Ang first ako nagikanta. So mo na imong kanta. Regine Velasquez, mo lang idol kinako si Regine. We're very happy kay si Paulina magud kasabay. Actually si Paulina sa House of Vloggers, siya ang isa sa kanang pinakalimpyado. Gusto ko siya maglimpyo sa mga gamit. Oo, mo gani ko unta ina ng wifi kay daghan na kay gugason. Gusto ko magugas-ugas, promise. Gusto ko kanang nakoilhukon kay kapoy kay sige tambay gyud. So ikaw mahugas sa mong mga plato. Alangan, walay pagkakuan, ako tanan. Olimpiado si My Precious. Tanaw mo yung t-shirt o puti kayo. Diba? Wala nagbalik-balik akong t-shirt nga kuan, maroon. Nangutan na magod sila. Ngano daw si My Precious stripe lang daw nga maroon yung t-shirt. Actually ganahan magugo ato. Nya na may nag-ingon nga sige balik-balik murag na ulo, murag na ano ko ba. Oo, murag Wholesale. Oo, murag na ano gay ko di. Yang gurin. Pinapakita na po nako sila ano nakoy sa nina ana. Oo. So unsa imo mga tips kay ana magud sila. Actually kani nga term ha dili dapat di siya ginagamit pero mo magud ang ginasagaran na term na pamana na sila pag namo gyud mga ubang bayit nga ma-feel bad ba kanang ma-depress kay dili sila gwapa, dili sila dili sila katawan, dili sila gwapa, dili sila skinel, dili sila puti. Tapos unsa imo ma-advise sa ilaha? Kana sila kung gusto mo maunana mo, gusto mo magwapa, ang mga ambisyosa ng mga ingunana. Ang tinuod ang mga ambisyosa na kung unsay gihatag sa Ginoo sa imuha, ingunato lang jud siya. Ilaban jud imong sarili nga ingunana gyud ka. Basi pa ako gani no, wala man gani ay sa kinabuhi kay tungod. Wa ko ikagasto. So, mangutan ako sa mga Paulina. Kung manganta ta, kung kisay mo idol nga singer dai. Actually Regine Velasquez. Sa lalaki, ano, si Eric Santos. international na mga singer kinsa. International, si ano, Whitney Houston. Wow. Sa lalaki,
International sa lalaki. Wala ko inaan. Wala ka na ibalaan. O sa imo mga favorite pets? Dog cat. Dugan. Yes, dog cat. Baba boy, baba. Sleep. Ay, sa sikat tawad naman ay kayo mo man ang vlog. Dapat serious naman na. Sorry. Wala lang kinakakanta ko. O sa taga. Dog cat. Yun ang gusto kong pet. Dog cat. Wala. Ano mo sa iyo no? Dugan. Abi ko dungkab. Iro og iring akong gusto nga alagaan. Wow. So for example lang ha, sa ako sa ato mga subscribers, naay mo hatag og gift sa imuha. For example, naay mo hatag og gift. Unsa to nga gift? Ug naamay mo hatag og gifts ako usa nga gift. Oh. Cellphone jud. Yes, kay Bitaw, sa tanan, no? kay sa tanan namo nga gauban ni tanan, ako ri walay unani. Oo, actually, gusto na mo siya Tapos taga anong gusto ko- cellphone, pero pa mo gud may sahod. Tapos gusto ko makainuna ni kay sa tanan maibog ko sa ila kay sige sa vlog, sige sa ako wala. Murag mabihayin ko mao nang mag-ingon sa nga kanusa pa man ka magkuan Precious ay Paulina. O sorry kay mga wangsa kay wala jud ko'y cellphone nga tarong. Mao jud ang akong gipangayo. No, malay mo sa ako kaya ang daghan mo beng sa ako Gani. Gani lang jud. Bitaw. Salig lang. Pero malay day nimo kami mga vloggers, mag-chip in mi regaluhan ka na mong cellphone. Bahala dili lang gud kay siya mahal basta ang importante maka-vlog, lami og cam. Ana lang mura ang ako Dili So- ko dili ug unsay kuan ayun ang mahal kayo kay lahi na ayun ang mahal kayo. Okay ra sa ko nga. Okay, next question. Oh. Unsa imong favorite color? Actually white. White. Likes and dislikes. Likes. Sa person. Ano unsa? Parang bibliography ba? Likes and dislikes sa person. Sa person, Oo. Unsa imong likes and dislikes sa isa ka tao? akong like sa isa ka tao kay kanang ano. Yoy makuta naman ay. Unsa imong likes? Unsa imong likes? Akong gusto na ko sa isa ka tao kanang dili bakakon. Kanang kuan kanang butan. Wow. Oo kanang mataguan og mga sekreto. Sikreto. So napa na sekreto. Yes. So ang ano na pud nimo ang dislike. Andi na ko ganahan jud kana ganing mga attitude kaayo kanang masing. Attitude ba anta? Dugay mo kay mo abot baya. Dugay kay mo abot ari ani niya, dugay kay mo abot. Uy, bait. Ako ba magsundo sa inyo Wala aday? mo na siya alas 10 daw mo abot niya. Ang ending mapta nag-alauna mo sa naman nay. Ang ginani mo dili mali. Ang ganan ako dili mali. Wow. So di ka ma-late. Oy, di ko malit man ay. Di ka na late. Wala ko na late. Wala jud. Oh, pero mamutiki lang ko. Mas ako, at least ma-late ko, Oo. pero mo abot. Pero ako- Kaysa sa ikaw, dili mo abot. Dili mo sipot. Mga labasa. So last, sa imong hair shampoo. Wala ko shampoo, sabon ra. Unsa akong sabon karon mora to kay shampoo. Sige. So from head to Yes. from head to Head to foot. Head to foot. Muna na yung Muna ginagamit. ako ay shampoo o sabon. Okay. So motto in life. Attitude is altitude. Oh. Usa may meaning ana. Basta. So, try sa tag-talent talent. Okay, 1, 2, 3, padungga kong tingog ni mo, B. I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss a thing. Taas ang tingog ko. Taas ang tingog. Nag-vlog day sila dito. So, motto yung talent niya, kanta-kanta. So, last na lang. Ina, what is your health tips para sa amin? Question mark. Health tips. Health tips. Kadang Advice. Advice mo sa mga Para sa health. Kalusugan, ano ba? Dapat dili mo magsigig inom. Yan. Asa pa? Dili magsigig sigarilyo. Yan. Dapat more water. Laki ka nang, no? Kung sinaw na. Katong, ingon ako, paano mo nasabi? Paano mo nasabi? Wala sila. Sobrang paano mo nasabi? Paano mo nasabi? Okay, last. More water, ana. Sige, ano sa beauty tips? What is your
Usay sa beauty tips. Sa imo ay health tips. Usay imong beauty tips. To have a beautiful skin and beautiful face. Ana, okay. Kanang mag-pray lang ta tapos tulog mo. Yo, ano mo na? So there you have it, Paulina. Thank you so much Manay Kenita. So namag asa si chocolate? Chocolate. Napalong, Diyos ko sa'yo.